Alright, dedicated to all the young people taking up the course of law. Nga kumpiyansa ra kayo, bigbatanon pa sila. Labaw na sa katong mga nagsayon-sayon ra sa mga tiguang nilang mga classmates. Nagtuo mong ngilngig na kay mo, paminawa ning tukara para makaamgo mo. Usa ka lolo, kanang nikuha og lo. Kay ingon lagi sila nga ni-retire na ko no. Bisan pa man siya og kanang tiguang na pangandoy pagyud niya maatorni pa. Bakala lang ug manaway sila. Kay kuno kani kay igo ra nga panglapida. Pero lolo, sila pasagdi na lang. Kay klaro mang nasuya lang ang mga kanahan. Bisan pag si lolo panag sa malate, ayaw lang yun na siya og i-underestimate. Kay si lolo ra ba super kananing hilig kaayo siya mag-case reading. Mao mga batanong law students, pagbantay lang yun kamo. Kay sigurado kung malupigan inyong mga grado. Kay samtang naglataga og naglaag-laag kamo. Si lolo to aras ilahan nagtuon sa kwarto. Si lolo kay naglo, nag-eskwela og lo. Lo ang gikuhas taga-amog nga lolo. Si lolo kay naglo, nag-eskwela og lo. Lo ang gikuhas taga-amog nga lolo. Si lolo kay naglo. Kinig maglo kay dili gyud sayon. Purting daghana ra bagyud ni magbasa hunon dili ka pwede nga magtinapulan. Kay basig maura na ang imong kahagbungan. Pila ka libo mga balaod sa imong utok, kinahanglan ipasulod. Dili maihap nga mga offense, daghan pas buhok nga mga president. Unya walay gubat pero naa siya pusil. Inyong mga pangan kay isaksak og apil. Pag-andam na lang og mapilian ka, bagsak yun ka og wala ka nakabasa. Pero si lolo kay kalma og relax na kaayo. Kay mas pugihan pa man lagi yun nga siya ninyo. Kay dito sa ilang balay wag yun siya laing buhat unon artikulog section iyang memorizon. Si lolo kay naglo, nag-eskwela og lo. Lo ang gikuhas taga-amog nga lolo. Si lolo kay naglo, nag-eskwela og lo. Lo ang gikuhas taga-amog nga lolo. Si lolo kay naglo. Si lolo naglo. Naglo. Si lolo naglo. Yo na ay law bakin sa konstitusyon ug mga panikasinig ting eleksyon. Naa sa tay gitawag ka criminal law unsaon paglikay para di ka mapriso. Na ay law nga pang international para atong mga TNT mahimong legal. Doon na sa tay gitawag nga civil law para sa mga damages kuno. Na ay subject nga taxation alang pud ni sa mga corporation. Doon na sa tay gitawag nga political law bakins mga palusot sa atong gobyerno. Nya doon na sa tay labor law mudipinsa sa mga nagtrabaho. Na ay obligations and contract ug ilarong kaon saon man nimo pag-react. Kini mga butanga nga akong nahisgotan kay manggawat yun ni tanan ig panahon sa barig sa maon. Dapat idulog yun na ninyo si lolo. Wala gyud siya laag kay kinaon puro libro. Si lolo kay naglo, nag-eskwela og lo. Lo ang gikuhas taga-amog nga lolo. Si lolo kay naglo, nag-eskwela og lo. Lo ang gikuhas taga-amog nga lolo. Si lolo kay naglo. Naglo. Si lolo naglo. Naglo. Si lolo naglo.